Sa Biblia adunay gitawag og dapit sa kalabira. So ani nga video atong pagahisgutan kung nganong gitawag kinig dapit nga kalabira. Ang dapit sa kalabira gimensyon sa upat ka ebanghelyo, sumala sa ebanghelyo ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Ug kini maong dapit gisgutan nga didto gi-execute si Jesus Christ nga didto siya nagpalansang sa cross. Apan kinahanglang matino nato kung unsa gayud ang kahulugan kung nganong gitawag kini siya og kalabira. Sumala pa sa Mateo 27 verse 33, unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa kalabira. Mabasa po nimo sa Lucas 23:33, sa pag-abot nila sa dapit nga ginganlan ang kalabira. Ingon man sa Juan 19:17, migula siya nga nagpasan sa cross ug miabot sa dapit sa kalabira. Sa Hebreo ginganlan kini Golgota. So sa Hebreo ginganlan kini Golgota. So atong tukion ang duha ka mga rason kung anong gitawag kini siya og kalabira o Golgota. Usa sa mga rason nga gitutukan sa mga tawo sumala sa mga pagtuon nga ang dapit sa kalabira mao siyang gitawag sa maong pangalan o Golgota tungod kay nakita sa mga tawo nga adunay daghang mga ulo sa mga tawo nga nakalabira, mga tawo nga gilansang sa unang panahon, gi-execute o nga nangahabilin ang mga daghang mga ulo nila. Munang duda nila nga mao kining gitawag og kalabira tungod sa kadaghang ulo sa tao didto. Ikaduha nga rason kung anong gitawag siya kalabira tungod kay sa pagtuon ang maong bukid o maong dapit napurma kinig ulo sa tao nga nakalabira, napurma kini og skull, munang gitawag siya sa Hebreo og Golgota tungod kay sa pagtuon nakita nilang ang purma sa maong bukid purma gayud og usa ka kalabira nga ulo. So mao kini ang duha ka mga rason kung anong gitawag kinig bukid sa kalabira. Sumala sa akong nakalap ng mga pagtuon, mao kini ang mga rason kung anong gitawag siya og bukid sa kalabira. Daghang salamat. To God be all the glory. Kita-kita na putas sunod na pong mga video. God bless.